Grabe no, kada adlaw murag normal na lang ang traffic nga walay solusyon. Baha bisan gamay lang na ulan. Presyo sa mga palitunon permisa ka. Nya daghan gihapong walay trabaho. Dili lang ana, ang korupsyon permi nagpadayon. Ang mga leader nga wala kabalo magserbisyo, nya ang mga fake news nagkalat na pod. Kinagamit pagyud aron magpagawas og kasamo. Sa kadugay nato ani, makapangutana gyud ta, nganong ing-ani man gihapon ang Pinas. Ang gobyerno sigig saad pero ang resulta wala gihapoy klaro. Kinsa may nagsuffer? Gitara gihapon ang mga ordinaryong tao. Pero honestly, kita pud usahay ang rason. Kay wala ta kabalo sa tinuod nga weight sa atong boto. Mangayo lang og 500, tagaan kag noodles og ayuda, vote na dayon. Dili nato ginaseryoso ang pagpili. Mas importante pa ang pakyut o popular kaysa kung kinsa ang tinuod nga deserving. Usahay, dili gani mo boto. Mao na, balik-balik ra gyapon ang problema. Kay wala nato gitrato ang eleksyon nga seryoso. Pero ayaw kabalaka, naa patay chance, ang tinuod nga gahom, naa sa katawhan, naa sa ato. Dili kinahanglan sikat ka para makakontribute sa kausaban. Dili kinahanglan dato ka para madungog imong tingog. Usa lang ka boto, pero kung ang tanan mo boto og tarong, dako kayo og pekto. Pwede nato mausab ang dagan sa eleksyon. Pwede nato mapili ang leader nga tinud-anay mo tabang, dili manglimbong, ug kabalo mo tan-aw sa tinuod nga problema sa nasod. Kaya pa, basta magsugod ta karon. So kung moabot ang adlaw sa eleksyon, naara jud sa ato kung unsaon nato paggamit sa atong boto. Mauni ang tips para magboto og tarong. Una, i-research ang kandidato. Tan-awa ang background ug ang records. Ikaduha, ayaw ibalik ang imong boto kay dili ni pwede paliton. Ikatulo, pilii ang sakto. Dili lang kay dato or sikat ka. Ikaupat, tan-awa ilang values. Serbisyo ba o showbiz? Huna-hunaa, ang boto nimo parehas ra sa boses nimo. Isa ra na kapapil, pero makausab sa dagan sa atong kaugmaon. Ang suffrage, dili lang privilege sa usa ka tao. Gahom jud ni. Ang imong boto makausab sa milyong-milyong kinabuhi sa mga tao. Iboto uban sa katuyuan. Iboto para sa kausaban ug kaugmaon.